Hi, Makmak. Kanus amang kuno mo ipaila-ila si mong ginikanan, Makmak, oy. Makmak, gusto na ko nga masayo di mong ginikanan, oy, bahin sa tong relasyon, Makmak, oy. Kay wa na baya ay, human na baya ta nagpahimos ay. Human na baya ko nimo pahimos lig maayo, Makmak. Kinahanglan masayo jud mong ginikanan. Dili ko mosugot nga di sila mahibaw. Kay para og binuangan ko nimo dong, Makmak, og mangita kag lain. Nya, simba ko lang yung taon og masudlan ko, oy nga nanabayan na hitabo sa tuwa dong, Makmak. Mao nga gusto jud nako nga masayod mong ginikanan ba sa tong relasyon ba. Ginahanglan nga magkaila-ila jud mi sa imong ginikanan. Kay o magkinaon sa imong kumbiyaan nga nabuntis nako, aw mo adto jud ko sa inyo ha. Bahala og masuko ka kay adto jud ko sa inyo ha kay ikaw ba amahan sa kong sa bakon ba ya ana. Mao nga gusto nako nga masayod imong ginikanan dong, Makmak, bahin sa tong relasyon ha. Kanus amon ta mo adto sa inyo ha, Makmak. Ha. Kay gusto na jud ko makahibaw sila sa relasyon, oy. Kay nakuyawan ako kay ikaw ra ba? Tagsan lang kay ka mo kontak sa ko, Makmak. Murag nagduda na jud ko sa imo nga naa jud kay lain nga binuangan nga babay. Makmak, ako ra ka, Makmak, ha? Ako ra jud ka dong. I love you, Makmak.